Magpatuman og laing hugda sa rollback ang mga oil company sa Pilipinas Ugmang Adlawa, Martes, Abril 21 ning tuiga. Kini na ay ikaduhang semana sa rollback human sa sagunson nga oil price hike sa NASUD nga resulta sa kagubot sa Middle East. Sa Davao City, ana pa sa 117 hangtod 136 pesos ang kada litro sa diesel, samtang ana sa 85 hangtod kapin 90 pesos ang kada litro sa gasolina. Tungod sa ipatuman nga rollback og mga adlaw, mas mobarato na kini og jutay. Kay ang diesel mo rollback og kapin 24 pesos, kapin 3 pesos sa gasolina ug 2 pesos ang sa kerosene. Mas malaki ito kaysa sa rollback nung nakaraang linggo at malinaw ang ibig sabihin nito para sa ating lahat. May ginhawang parating. Gihangyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga oil company sa NASUD nga motuman sa price adjustment. Ipatupad ninyo ang rollback ng buo, tama at walang pagkaantala. Ibigay ninyo sa taong bayan ang dapat naman na nasa kanila. Giawhag ni Marcos ang publiko nga mo report sa Department of Energy hilabi na kung dunay pagsupak sa pagpatuman sa rollback sa presyo sa petrolyo. Ang bawat sentimo na ibinababa ay dapat maramdaman ng bawat Pilipino. Binta jutay alang sa mga driver ang ipatuman nga mega oil price rollback. Hilabi na nga mingaab na sila tungod sa kamahal sa presyo sa kada litro sa petrolyo nga dugang lang kalbaryo sa ilang adlaw-adlaw nga pagpamasahero. Pero pangandoy sa mga driver nga ibalik sa orihinal nga presyo sa kada litro sa petrolyo sa wala pa mahitabo ang gyera sa Middle East. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.